Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. May gani nakasimba taron bisag uwan kayo, no? Wara nagbaha sa inyo. Baha. So mao na nga pasalamat as Ginoo nga bisan pag suganguan wa man untay bagyo pero kuani siya sa tawag nila na share lines mao nang mo uwan gyud ato lang sang yampo nga dili lang kay mo grabe ang mga baha-baha labi na mga landslides kay aron na way mamiligro. Karong adlaw gisaulog usab sa simbahan ang pista ni Santa Scholastica Birhen. Igsuon ni siya ni Saint Benedict San Benito. Niya natao ni siya bana-bana mga 480 AD. Niya namatay sad siya mga 547. So naas mga 67 iyang edad. Pero dako kayo nga kabalaan ang iyang nakabot. Ug hangtod karon nag-impluwensya pa ang iyang kinabuhi sa mga katawhan labi na sa mga kabatan-unan. Atong iyampo ang atong mga leaders mukabot unta sa maningkamot pagkabot sa balaan na kinabuhi. Ug ang atong mga benefactors and donors hatagan unta sa balaan na kinabuhi labi na gyud ang kaayuhan sa lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghandom kami kang Santa Scholastica Birhen, naghangyo kami nga tungod sa iyang panigingnan makaalagad kami kanimo uban ang lunsay nga paghigugma ug makadangat nga malipayon sa mga bunga sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya si Solomon mibarog atubangan sa halaran sa Ginoo
atubangan sa mga Israelita, ug giisa niya ang iyang mga kamot ngadto sa langit, ug miingon, Ginoo, Dios sa Israel, walay Dios nga sama kanimo sa langit ug sa yuta, nga nagtuman sa kasabutan ug nagpakita sa gugmang walay pagdubad sa imong mga sulugoon nga nagsunod kanimo sa kinasingkasing gayud. Apan mo puyo bagayod ang Dios dinhi sa kalibutan, ang langit ug ang hinatas ang langit dili man gani igo nga imong kapuy-an. Unsa pa ka ang templo sa akong gitukod, apan tagda ang akong pag-ampo o Ginoo nga akong Dios. Pamatia ang akong pagsampit kanimo niining adlaw, aron bantayan mo kining templo sa adlaw ug sa gabii, ang dapit nga imong giingon nga adto didto pasidunggi ang imong ngalan, aron mamati ka sa pag-ampo nga ihalad sa imong alagad nganhi niining dapita. O pamatia usab ang pangaliya sa imong alagad ug sa imong katawhan ang Israel, inigampo nila nga mag-atubang niining dapita. Pamati diha sa langit nga maoy imong puy-anan ug inig kadungog mo, pasaylua kami. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, gamhanang Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, gamhanang Diyos. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong unod nangandoy sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, gamhanang Diyos. Bisan ang langgam nakakaplag og puloy anan, ug ang sayaw iyang salag, diin iyang kabutangan sa iyang kuyabog. Maingon usab ang imong mga altar, Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy anan, o Ginoo, gamhanang Diyos. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, sa walay hunong nagadayeg sila kanimo. O Diyos, tanawa ang among taming, ug sud-unga ang nawong sa imong dinihugan. Pagkahiligugmaon sa imong
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ang mga Pariseo o pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus o namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi, ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kung dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinoon nga hugaw og kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayud masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni si Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Hari Solomon miangkon, kay gitagaan man to siya og kaalam nga Dios nun. Miangkon siya nga dili gyud takos ang nindot kaing templo nga iyang gihimo, dako og ang nindot kaayo, dili gyud takos nga papuy-an sa Ginoo. Niangkon siya ba? Ingon siya, di man gani makaigo ang tibuok langit sa imong presensya, unsa na kaning gamayng templo nga ni aras kalibutan. Moto nga nihangyo siya nga bisan dili takos Ginoo, hinaot unta nga maluoy kanako, mupuyo unta ka aning maong templo o maminaw unta ka sa among mga pangaliya o sa among presensya. Kining atong templong gibuhat, kining simbahan sa inyong paminaw, angayan ka ning puy-ag Ginoo? Kini ba? Kinirong atong templo. Angayan? Gubaon magani itong bangko. Pero pag abot na ni Kristo mga igsoon, lahi na ang meaning sa templo.
Niingon na ang Ginoo, asa man ko puyo, dili ang akong puy-anan mao ang templo nga makita. Kaya ang akong puy-anan mao ang inyong kasing-kasing. Ug mao na nga niingon na si San Pablo, ang atong lawas mao ang templo sa Dios. So ang sakto di ay nga atong andamon nga angayang puy-a Ginoo, ang ato di ay kasing-kasing. Lingi ay mong tupad ing na nagpuyo ang Ginoo diha nimo. Na nagpuyo. Unsa may pipila ka mga timaan nga ang Ginoo ni puyo na nato. Ang una gyud, magpuyo sadta sa kamatuoran. Truth. Kaya ang Ginoo kamatuoran man. Kinsa dinhi ang wa gyud kapamakak sugod atong February 1 hangtod karong February 10. Taas ang kamot. Na, tuwa na, wa na ni isa. O, kana. Nga check up lang na siya. Unya, kusog ka itang manghukom sa atong isig katao. Kusog ka itang manulisok sa atong isig katao. Nakita di ay utro man sa di ay itang bakakon. Unsaon pag hukom sa usa ka bakakon nga sad-an ang iyang isig katao, labi na gyud kung ang sala nga iyang ihukom nga namakak ang iyang isig katao. Mo bitaw aning impeachment karon na ay usa ka congressman, di lang ko na ko isultingan kay naa mo na social media, gipangutana siya sa usa sad ka reporter na ana sa social media. Your Honor, kamo may muhukom sa impeachment batok sa Vice Presidente tungod aning graft and corruption sa iyang confidential fund. Angayan ba mong muhukom nga kamusan nga mga congressman daghan man sad kay mog mga graft and corruption na accusations? Nagkabunga-bunga in tawag tubag ang congressman oy. Mo na ningon si Kristo, ang buta dili gyud makaagak sa laing buta kay mga huog gyud sila sa kanal. Ang pagpamakak usa na siya ka pagkabuta. Ang bakak is darkness. Ang bana nga bakakon di gyud makapalambo sa iyang pamilya. Ang asawa sang bakakon di sad kapalambo sa pamilya. Ang mga anak matakdan sa nas kabakakon. Mo na diri sa atong ebanghelyo si Hesus nagsugo sa iyang mga apostoles nga mangaon, pero wa niya gisugo nga manghunaw gyud kamot sumala sa gisugo sa mga Pariseo o mga Hudiyo kanang proper washing of hands before eating. Unsa may gibuhat sa mga Pariseo? Ni reklamo ngano man ang imo mga tinun-an di man na manghunaw. Di ba kamo? Padan tingkaon ron labi nag budol-budol nga kaon kanang kinamot ba? Nya naay ni sagol nga wa gyud manghunaw. Ganahan pa mo mukaon? Utrosan mo mga Pariseo dahil mo. Pudit pahunaw sa dito. Kana bitang anas inyong balay nya imong usas imong mga anak gikan panggaduwa glastiko dito silong nya igabot bitso dayog habhab amahapakan gyud ikaw ba wa pa panghunaw sa dito. Ana man tano. Ana adi mo ana. Ani sa ato pa gusto kitag limpyo. Limpyo kay di na to gustong sudlan og hugaw ang atong lawas. Pero para di ni Kristo ang pinakahugaw di ay
kana di ay pagka-hipokrito. Hipokrit. Kanang tigpakaaron ingnon. Mao ginay labing hugaw. Lingi ay mong tupad na tinuod ng imong naong. Ing na mao ginay imong naong. Wa na magpakaron ingnon. Daghan kay rong magpakaron ingnon kay daghan na kay tag mga technology, labi na di social media, tan-aw nimong naong hamis kaayo. Inig hatag las ilang picture pero inig ambot ay kita ninyo sa real nga naong. Daghan di kay mga tunok-tunok. Tan-aw nimo, purtig yun ka, taas ang ilong. Abot ay ninyo, piyanga pa, bukad pa. Nga naman, kuan naman, makraft naman diha sa social media. Nya karon sa daghan sa kay mga waxing sa naong, kanang tabon-tabon sa naong ba? Mga foundation, kuluran ang buhok, kiskisod ang kilay, nya badlisa na lang, nya mga color-colors ngabil nga rin. Pagpakaaron ingnon, mana? Tabunan nimong kamatuoran. Ang mga laki, dagko na kaigdughan, ang mga babae sad, yapis na sa kaigdughan. Naama sa sila'y pamaagi, Di ba? Pero pagpakaroon ingnon, po na. Ang nindot gidi ay, ang gusto di es Ginoo nga iyag yung puyan, kana gidi ay kasing-kasing nga matinud-anon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa to? Pagkahiligog ngaon, mong balay, puloy-anan, Ginoong Dios, gamhanan Dios. Ang sa in English, naman ay nindot kayong kanta, how lovely is your dwelling place, O Lord our God, mighty God. No? Nindot kay puyan ang balay sa Ginoo, kay nga naman, balay manggod sa kamatuoran. Nyag magpuyo nagitas kamatuoran, musunod dayon ang kalipay. Pero magpuyo ganitas pamakak pagpakaron ingnon, mahimo gitang gubot o burdened sa atong kinabuhi. Bugat ba? Muna nga niingos Kristo, inyo manggong gihimong balaod sa Dios, ang balaod sa tao. Nawa? Ang nindot unta to, balihon. Himo ang balaod sa tao, ang balaod sa Dios. Kita ang atong gibuhat karon kasagaran, labi na sa atong gobyerno. Ang balaod sa tao, mao nay balaod sa Dios. Mao nay ato rong gibuhat. O kung mauna nay atong buhaton, impas kita. Mananglitan, kanang pagpangawat, unsa may balaod sa Dios. Pagpangawat. Unsay balaod sa Dios nga gamiton niya para sa kawatan. Ang sa ato, naiuban gani, putlang kamot. Naiuban, og dako jud kayong kawat, bitaya, patiyang, aron di na nakapangawat. Mo nay balaod sa tao. Unsa may balaod ni Kristo ang iyang gisulti, bahin anang kawatan nga madakpan. Wa gyud kay baon na nagtutok lang. Niingon si Kristo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Ihatag sa kawatan ang iyang gikawat. Haya-haya, no? Unsa man, kaya o dili? Kaya nimo o dili? Ito na, nanubag ng mga buangon. Musupak kita. Kaya nga itong balaod nga ang kawatan, kinahanglan yung ipanish, ato man ginang i-impose. Kaya ganahan magitaana. Balaod na sa tao. Pero ang balaod sa Ginoo, kung dunay mo kawat sa imong butang, ayaw na kinig bawian. Nga naman, naamagod siya gaunang sugo. Aron mo makasod sa akong gingharian, biyai ang tanan. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos nya kadtong nikawat kabos man to kabos
Sa ato mo, nangawat gay siya, kay kuwang pa. Ihatag lang. Ikaw niya, ako'y mahutdan, Lord. Mao manay akong final requirement para makasuod mo sa langit. Wa man ko magkinahanglan ng inyong kwarta, kanang mga yuta, kanang mga balay, sakyanan. Wa ko magkinahanglan ana para makasuod mo sa akong lovely dwelling place. Ang akong gikinahanglan mauragid ang limpyong kasing-kasing. Karon mo matter na. Musubay gani kag balaod, do na ginay sangkuan. Asa man ka gusto mo sangko? Sa minteryo o sa langit? Asa man gusto ni mo ron? Kutob ra ka sa minteryo o langit? Ayaw nagkasukuan ng kawatan. Nga naman, kay kanang kawatan, tuan na nasiyawa. Kining tanan nga nangawat karon sa atong nasod, gigakos na nasiyawa. Impirno na ang ilang sangkuan. Kay kanang sala sa pagpangawat, purting dakua na. Dili imo imong kwaon mo, bitan niingon sa atong napo kasugo, ayaw pangawat. Inigsupak ni mo ana, paduong na ka sa impirno. Nya ikaw magikawatan, masuko kaniya, unsa may mahitabo? Maimpirno sa ka. Magkuyog mo sa impirno, di ka kaadtos balay sa Ginoo. Ikaw niya pa, dili na lang nato yun sila ikiha. Pwede nimong ikiha, pero dili ang intensyon aron bawion ang iyang gikawat. Unsa may intensyon? Para makapanubag siya sa iyang krimen na gibuhat. Hopefully, mabag-o siya. Pwede na itong ipapriso. Ayaw lag bawia. Pero iyang iuli, dawata. Kaya matod pa ni Kristo, dawata lang, bisag unsay ilang ihatag. Kung moingon ang balaod, iuli ng imong kinawat, imo sang dawaton, pero wa ka maningkamot nga mabawi. Ang balaod na maoy ni sulti nga iuli na. Og mutuman siya, okay siya. Ikaw sad, okay, total, ikadawat na ko ipanghatag raman sa dinako. Kay ang balaod, mas Ginoo mo'y akong sundon. Anak rana mga igsoon, anong wa manggid mo kauyon? Muta magkatawa ko karong impeachment. Magkatawa ko. Sukad ko na tao, hangtod karon pa ko kasuway, ambot ka kamo, nga ang atog yung first two top officials, elected officials sa nasod, gipailan og impeachment. Karon pa ko kasuway. Kamo, kasuway na mo? Last year, ang Vice Presidente, upat ka petition sa impeachment ang gipile niya. Last year. Karong tuiga, ang presidente gipailan sa tulo ka impeachment. Usay gidawat unya na absuelto na sa kaning Congress kay lack of substance, insufficient substance. Nawa na, ikyas ng presidente. Karon ana say tulo ka impeachment nga gipile sa Vice Presidente. Nya, murarabag mulahos gyud ngadto sa Senate. Makonbikto gyud siya, ma-impeach gyud siya sa Congress. Kay og ma-impeach na sa Congress, mudagan man din ngadto sa Senate para sa final judgment. Last year, nakaabot gyud sa Senate, gibabagan lang sa Supreme Court kay unconstitutional ang process. Karon, ilan na gyud ang ipahaom. Ang mangutana ko ninyo, kamo sa mga online parishioners, nining duha ka mga gipailan og impeachment, presidente o vice presidente sa atong nasod karon, kinsa Manila ang angayan yung ma-impeach? Ang presidente o ang vice presidente? Or none of the above? Okay, piliin ninyo ang tulo. Inyong tubag, kinsay angayan nga i-impeach?
Presidente, Vice Presidente, o none of the above? Kita na'y mag-igo. Ang grounds for impeachment sa atong 1987 Constitution, o wapa mo kay bao, ato lang ning i-review, violation of the Constitution. Kanang supako nimo ang atong Philippine Constitution. Ikaduha, treason. Kanang mo-organize kag kalihukan na gubo nimong gobyerno nato. Ikaduha, bribery. So, manghatag kag i-bribe nimo para makalusot ang imo mga illegal nga mga buhat. Ikaupat, muratog graft and corruption. Kana, famous kay na nato, graft and corruption. Katulo, high crimes. Kanang magpasud kag mga sindikato sa mas drugas or killings, high crimes. Maunang ejiki, tingali. Nya, kaning gitawag og betrayal of public trust. Betrayal of public trust. Asa man na siya makita sa ilasang trust rating. Ang gifile karon sa atong mga top officials naa sa graft and corruption o betrayal of public trust. Mo na gipang-file karon. Kinsa may mas corrupt, ang presidente o ang vice presidente or none of the above? Kinsa Manila ang nagbetray sa public trust? Ang presidente, vice presidente, or none of the above? Sa graft and corruption, ang ayan yung dunay ma-impeach nila. Nga naman, rampant ang atong graft and corruption karon. Ang ayan yun nga na ma-impeach nila. Ambot o kinsa ka nilang duha. Sa betrayal of public trust, para nako, anhata mo base sa kaning survey sa trust rating. Ang recent survey karon, kung atong i-average, kaya na may mga 3 o 4 ka surveys nga nigawas sa akong nahibawan, ug wa ko masayop, ang average na trust rating sa atong presidente, negative 14. Nya ang sa atong sa atong presidente, negative 14 ang trust rating. Ang sa vice presidente, mga positive 40. Hay may angayan anang i-impeach, ang negative 14 o ang positive 40? Bahala na mo diya, ay naman, indog na ta. Mga igsoon, walay kahulugan ang atong pagtuman sa balaod kung kini dili balaod sa Dios. Kitang nagtuman sa balaod sa Dios, malaumon usab nga muingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Ngang mga pangulo sa simbahan, kanunay magiyahan pinaagi sa kahayag sa Ebanghelyo, inay mangitag kasiguruan diha sa ilang mga nahimutangan o gihuptang katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga isip katilingban, dili unta kita magpakabuta-bungol sa tinuod nga mga tawhanong panginahanglan sa mga kabus, nga niya sa atong taliwala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga makaamgo kita nga ang tinuod nga sukdanan, kung giunsa nato pagtuman ang kabubuton sa Dios, makita diha sa paagi nga atong gitagad ang uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga masakiton, malig-on diha sa ilang kaluya ug mahimong luwas gikan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer,
magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay nga naguna kanato, mupahulay diha sa Dios ng kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom ug mahigugmaong Amahan, dawata ang among pangamuyo, nagituboy nga nha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristong among Ginoo. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat pusong pagkatinibig mo. Ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Escolastica nga birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan, itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo sa ingon, makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasab kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit nagadaig kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, Santa Escolastica, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Uabot ka na mo ang imong
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung itong aming paglalayan, inabot na
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Apan mahitabo ra ni kun ang atong kasing-kasing puy-an Dios Ginoo. Ug kanus-an niya puy-an kun magpuyo sa tas kamatuoran. Salamat sa gipuy-an o Ginoo nga nahimong mga manggihatagon nga nagpamalit sa atong mga slots. Ang atong grace niabot nag 173,178 ang atong halin na apay 526,822 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 318 na ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC para ni sa ato dinhing project sa atong simbahan, ongoing nga mga projects, niabot nag 97,413 ang atong halin na pay 2,587 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na sad ni siya 162 slot challenge nga tag 16,200. 190 pa ang atong nadawat. Ang DPR nagpabilin nga mga 57 kabalay ang ato pang mahimo. Ni-increase manggod ang atong ang atong cost. Niabot gyud ang karong aktual na as mga 75,000 ang average kada balay. So nanatay nadawat na 34,607 ka slots nga DPR tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit slots. Unsaon to pagpalit? Usbo nako pagpahibalo nga anha ta mo palit sa atong opisina o dihas mga lamisas gawas. Nya pwede sad sa atong mga bank accounts. Kining atong bank account nga gipakita karon sa atong screen mao ni ang atong sundon. Ayaw na tong ubang bank accounts nato sa una nga wala na dinhi sa atong screen. Pwede sad sa atong GCash, available pang mga GCash namo karon o ang kwarta padala. Kini lang sa gyapon nga mga ngan nga niya sa atong screen mao atong sundon. Inaot pa unta no? Nya ang atong mga pagpangandam sa Lenten season magsugod ni karong Ash Wednesday, February 18, Merkulis sa Badlis. So ato ginang ipahibalo nga magpabadlis gid tanan. Nya ang abo nga atong gamiton gikan na sa mga lukay nga gibinditahan ni atong binditas lukay last year og the other years i-submit na dinhing inyong mga lukay nga laya na kayo, ihatag na dinhi sa atong simbahan kay ato nang sunogon ini ka Martes nya ika February 17 nya ika February 18 gamito nato sa Ash Wednesday. Ang ato sang mass wedding karong July 19. July 18 maning gibutang re July 19 ay. July 18 di ay sakto. Sorry. July 18 ako naman hinoy nalibog ang dito sa municipal ang June 19. Mga 163 ang atong target. Atiman na ginang mga nagpuyo-puyo kay ako moingon jud ko ana kung mga matay na sila maimperno gyud na sila luoy kayo hasta pang ilang mga anak posible pang maapil ato gyud na silang kaslon o ipakasal. Lastly, support gyud mo sa akong YouTube channel ha kaning Padresiano Ubod. Maura gyud na akong platform sa social media, why TikTok, why Reels, wa sa koy Facebook, Messenger na ako'y Messenger. Nya ang ato sang Facebook page nga official kanisang Archdiocesan Shrine of Santiago de Apostol de Compostela. Mao lang ni sunda para di mo masaag ngadtos mga scammers.
Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayunon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Nade ko'y nalimtag pahibalo karong gabi ang atong kamino nya sugod karong simanaha dili na gid ta mohonong sa pagkamino bisag mag-uwan pa, rain or shine, magkamino gid ta kaning mini kamino Tuesday, Thursday og Saturday. Nya ugma pista man sa atong Birhen sa Lourdes, ang atong tulo ka misa himuon natong healing masses. Nya ini kahuman sa alas 6 nga misa sa gabi atong himuon ang Camino de Birhen sa Lourdes. So magprosesyon tangadto gyapon. Ang Birhen sa Lourdes atong dadon. Inig kaugma karon ang Santiago Apostol. Amora na siya. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat sa imong kaayo. Daghang salamat, Maria. Daghang salamat, among inahan sa imong kaayo, sa imong pagmahal. Kanimo kami nagpasalamat sa